my dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong pangutana. Unsay saktong verb form para ani nga sentence? Kung naka-decide na mo sa answer, atong tan-awon. Letter D ang saktong tubag. We're playing. Obviously, wrong ang option B kay present tense ni siya. Ang pagduwa sa basketball na hitabo ni gahapon, yesterday morning. Di ba bagay ang option A kay simple past tense man ni siya. Sakto unta nga past tense, played, pero dili ni siya gamiton kung maghisgot kag unsay padayon nga nahitabo sa usa ka takna sa past. Kay kaning pagduwa sa basketball, di man ni mabuhat og mahumandayon sa takna jud sa alas 10. Dili ni mabuhat og takna or moment lang. Na ni duration, kung kanusa nagsugod o kanusa nahuman. Ang simple past form gamiton lang kung maghisgot kung unsay nahitabo sa past nga walay specific na takna. Labi na kung ang action dili mahitabo sa usa ka takna sama sa play, or kung maghisgot kag mga panghitabo gikan sa sunugdanan hangtod sa katapusan. For more info kano sa gamitin ang simple past, i-click lang ninyo ang link sa description box. Na ako'y video lesson nga nag-focus sa kalahian sa gamit sa simple past o past continuous. Mas detalyado to siya about ani. Di po na mo gamit aning were played kay bisan sakto nga past tense ni, anya were ang helping verb, bagay sa plural subject nga we, dili mo ang voice. Passive voice ni nga verb. Kung passive ang verb, nagpasabot nga ang subject, dili mo ay nagbuhat sa action. Pero kung imong tan-awon, kisay nagduwag basketball, ang subject, we. So, dapat active ang voice sa atong verb. Kiman basta ang verbs, ani ang mga forma, passive na. Be verb plus past participle. Was played, are taken, is distributed, were told. So, nganong option D ang sakong tubag? Una, past form siya, bagay sa yesterday morning. Ikaduha, ang helping verb nga were, bagay sa plural nga subject nga we. Ikatulo, active form ni siya. Basta ang be verb sumpayan og ing para ng were playing, is playing, are playing, was playing, were playing. Active form na. Nga tungod kay active form, napakita niya nga ang subject mo nagbuhat sa action sa verb. And lastly, may atong tumong ani nga lesson, tungod kay napakita niya kung unsay padayon nga nahitabo sa usa ka takna or moment or specific time sa past, dinhi ang alas 10 sa buntag gahapon. Mao ni gitawag og past continuous tense of the verb. Ang iyahang forma was or were plus ing form sa verb. Ipakita aning sentence nga sa takna sa alas 10 sa buntag gahapon nagduwa mi og basketball. Posible nga nagsugod ni sa wala pa mag alas 10 o posible nga wala pa mahuman pagka alas 10. Basta anang taknaa padayon pa ang pagduha. Kaya ang pagduwa sa basketball dili masugdan og mahumandayon sa usa ka takna o moment, kinahanglan ni usa ka period or duration kanang nais ningdanan og katapusan. Pwede alas 9 to alas 10, nya usa ni ka period. Dili usa ka takna or specific point of time. To illustrate mo ni ang takna sa alas 10 sa buntag gahapon padayon sa pagplay, aning taknaa wala pa nahuman, gisugdan before sa alas 10. Nahuman after sa alas 10. Wala magmatter na kung kanusa nagsugod or kanusa nahuman, basta aning taknaa padayon sa pagplay. Kung mao ni ipasabot nato nga sa usa ka takna sa past na ipadayon nga activity or action, ang verb about ana nga action dapat past continuous ang form. Was or were plus ing. Okay, lain nga example, I was lying in bed at 8:30 last night. So, padayon sa paghigda aning taknaa 8:30, nagsugod before 8:30, nibangon after 8:30, pero pagka 8:30 padayon sa paghigda aning taknaa. It was raining at 2 p.m. yesterday. Alas 2 gahapon, padayon sa pag-uwan aning taknaa. Nagsugod before alas 2, nahuman after alas 2, but aning nga takna, padayon pa ang pag-uwan. Sa past continuous, aning taknaa, naay padayon nga nahitabo sa past. But wait, there's more. Kaning takna sa oras, pwede nato ilisan og laing panghitabo nga nitunong anang taknaa. Mogamit lang ta og when clause. So instead nga gamiton nato at 2 p.m., ilisan nato og when mom arrived. So padayon sa pag-uwan aning taknaa 2 p.m., mao pud ang takna sa pag-abot ni mom. So ilisan nato ang oras og kung unsay laing nahitabo anang orasa. I was lying in bed at 8:30 last night.
Mao po ang time nga ni send og text ang imong boyfriend, ang ako ang boyfriend. So, padayon sa paghigda ng taknaa, nga naka-receive po og message gikan sa BF. So, pwede na to gamitin ang pag-text ni BF nga nitunong anang taknaa as time reference. I was lying in bed when my boyfriend sent me a text message. Again, remember, past continuous, anong taknaan na ay padayon nga nahitabo sa past. Ug mao to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pod sila. Please pud kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.